Niya na punta mga guys, today's video nagporma data sa ato ang spear gun barrel. So tara guys, karon router ta sa design ani ang kilid sa ato ang runway. Og nigamit data aning curve router bit mga guys. Naa siya klase-klase nga size na gamay na dako. Nay gamay ani nga itom na gid siya kay pirmi siya gamit. Kanang murag imong X ba? Musingit yun. Ug pagkahuman ako sa porma guys, nag-sight na rin ko dani. Muragig actor Sight good pag-ayo doy. So maora da itong mga guys no. See you in the next vlog. And by the way, this is Chuk Spear Gun. Follow for more.